So guys, ni ataron sa 28th corner. Kining 28th corner guys, nani siya may mutang sa Inayawan, Cebu. So katong tag-Inayawan diha, or katong duol-duol si Inayawan, pwede mo bisita diri sa 28th corner. So natin daghang kapilian diri guys. Mga lami kay ning ilang mga baligya diri guys, no? Nya tay ko diri para paabot tong order guys. Ya, katong ganahan diha, hapit mo suroy mo diri, dali siya pitaon kay naari siya kilid sa elementary school sa Inayawan guys, no? Nga ang paabot tong order diri. Nakita niyo naman, paigwapa pa rin tigluto diri oh. Ya, ang ilahang mga baligya mao ni pili mo diri, nagari ninyo sa inyong gusto diri guys. Makapili mo lamian nilang mga pagkaon diri guys. Tumiligon dia og chicken, manok dia, okay, by burgers, lami ring burgers diri guys, oh. Napay drinks la diha. Samtang paabot tong order guys, ato sa dinggi ko na sa video ta guys, ha. Ato ipakita ninyo kung ganahan di masoroy diha, pwede mo mahapit diri sa kung ako lang pisto diri guys. Uy dara, atong ipaabot guys, ha, dara ang kahis na to. Kauban si Carol Marie Hikayen. Okay, ato siyang gi-invite og dinner guys, ha. Gani kay itong balibad atong ipaabot karon si Jelly na nang, ha, kay gisigi ko chat Jelly, di siya mo reply, mutungab atong bihana ron, di mo reply. Dara na sipat kayo, tama, nagway biya mo July, tama, nagkatawa oh. Si chat di siya mo reply, pero hibaw siya katultol siya kay nakanin mi sa una diri guys, no? Dari sa 28th corner, nagway biya mo. Okay, samtang magpaabot mi sa muang order ani guys, video lang sa tagamay guys, ha. Ito ning gibisingan guys kay meron tong upload ko na kay pirate kay doon nang give music di sa kilid gud guys, no. So mga to, andam na tong pagkaon, wala lang ta kadiyot tong kaya hap ta. Di mauna na itong paabot guys. Kain na.